O ang update na to sa ato ang gigipasigarbo sa proyekto ni Governor Dodo Cagas. Ang arko na to diri sa Davao del Sur upat ka buok ni hapit na mahuman. Ang uban no hapit na nahuman. Nya dayon inig-enter nimo sa to lalawigan sa Davao del Sur sugatong ka sa dako og nindot kay nga arko, gwapo kay design. Arko. Welcome to Davao del Sur or I love Davao del Sur, welcome. Ano? Then, inigawas po demo, thank you, come again. Ayan, dagko kayo, gwapo kayo, murag overpass ka dagka. Diya sa may, dito sa dapit sa may Malalag, dito po pa, dapit sa may Magsaysay. Upat ka buhok, upat ka buhok. Itong ng taon ng totoo dagay naa sa Facebook na din na ang hitsura no update kay hapit naman ginamahuman gani uban sa mga arko na to ipinturahan na dagko kayo dili na ni kaya nilang bungkagon atong mga manggubaay og proyekto manggubaay og arko di na sila kaguba tungod sa kadako tungod sa kalig-on sa proyekto nga arko bag-ong arko mga bay kung sa nasod Pilipinas kang President Duterte doon na siya build infrastructure project dindi po sa tuwa sa lokal sa tuang probinsya sa Davao del Sur si Governor Dodo Cagas doon na po'y project infrastructure project tulo ka build man to kang digong o kang Governor Dodo tulo po ka project diri lang ta sa atong lalawigan alright naanay build naapay project lambo ng atong Pilipinas paspas pa yun ang kalambuan sa itong lalawigan kay proyekto man infrastructure project grabe gibobo. Of course, this is the part of the industrialization and tourism nga gidutan pag-ayo sa administrasyon ika-fifth term ni Governor Dodo Cagas o si Governor of this province gipangusgan kining maong infra para makadani kita og mga foreigners, mga tourists dinhi sa atong probinsya sa Davao del Sur. Kalipay na to ne, ikapasigarbo na to ne, no? And then, pag mag-isgot po ta din sa itong syudad, sa Sugid, Magabay, i-check ninyo nga itong sementeryo, makita ninyo ang dakong kalahian.